Nagpadala og emergency response team ang City Government of Davao ngadto sa mga lugar nga apektado sa pagbaha ug landslide. Samtang ang Coast Guard District Southern Mindanao nanawagan sa mga buot mutabang sa apektado sa bagyong Paeng sa Mindanao. Aniya ang report ni Jess Tony Humamil. Sa usa ka seremonya niadtong Sabado, gibasbasan ng mga team sa Emergency Medical Services sa CDRRMO. Nagkaday ang ahensya sa City Government of Davao, Kapulisan ug Task Force Davao nga gipadala aron motabang sa relief and rescue operation sa mga lugar nga apektado sa pagbaha ug landslide sa Maguindanao. Lakip sab sa gipadala sa Davao City LGU ang libuan ka food packs, bottled water ug hygiene kits alang sa mga apektadong residente. Samtang nanawagan karon ang Coast Guard District Southern Mindanao alang sa mga buot modunar og mga pagkaon, sanina, tambal ug uban pa alang sa mga residente sa Maguindanao ug ubang lugar nga apektado sa bagyong Paeng. Sa karon, ubay-ubay kasako sa bugas na ang ilang nadawat. Lakip mga tambal ug sinina gikan sa nagkadaiyang sektor. There's na po'y naghahatag diri og kanang mga donations nila in kind. No, we have medicines, we have clothing, and in fact we have 20 sacks of rice na diri na gihatod sa mga donors nato. Sa mga buot pamuhatag, mamahimo lang moadto sa ilang buhatan sa Macar Wharf sa General Santos City o di ba kaha mo kontak sa numerong naka-flash sa TV screen. We are calling to sa ato ang mga community labi na diri sa Region 12 na makaabot ang inyong sponsor, inyong programa na gapangayo mi og tabang sa inyong na makakuha mi og mga donations no para sa mga affected na mga tao sa Typhoon Storm Paeng. Kung naamoy mga donations na ihatag, pwede ninyo na ihatag diri sa Coast Guard District Southern Mindanao na Macar Wharf, Barangay Labangal, General Santos City. Kami na ang mo-receive, kami na mag-store ani. At the same time, kami po mag-distribute ani apan sa coordination with DSWD and OCD. Kauban si Bong Vicencio sa kamera, ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.